Uy, tawag akong baby. Uy, baby, good morning. Good morning, Pod Baby. Nagkaon na ka. Oh, nagkaon ako, ikaw. Gunsa naman ka diya, nagkaon na ka? Diri gahigaway mabuhat, baby. Ha? Gabuhat kag baby? Oo, pag human lockdown iyuta. Uy, unsa man na baby? Madunggan kay kadiriya. Madunggan gyud ka ba? Ay, sorry, miss naman good ta ka, baby. Malayo ka man, mahalagin mong tandaan. Di magbabago pag-ibig. Ako pod baby, miss na punta ka. Unsa mi kaon ganina? Imong itlog, baby. Ana siya dinig matilaw-tilaw. Kasi akong itlog baby, ginabinuangay kunin mo ba? Oo, buang nako sa imuha, baby. Ana siya pwede halisa, cutie halisa. Halaka pwede dali cutie gonna. Sige lang, stay at home sa ta kay bawal pa mungod maglaagod. Kabalo ba karon sa lockdown? Gani lisod na mad-akpon. Basi mad-akpen pod ta ka mag-uwag-uwag ka, baby, walay iyute. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot. Sige ra nag-iyot mo. Kaatsung mo gapangwag uy. Taka lang diya. O sige, malibang nako, baby. Ay, malibang na ka baby? Sige, libang sa diya baby. I love you. I love you to, baby. Biplo, nindot ni sagol sa akong tortang talong. Mao ni atong panihapon, grabe ni ka strong. Huy, ay nagud ka strong. Baby, napakuslahog, but I won't take too long. Iyot. Uy, sige ra nag-iyot. Wow, siyot.